Good morning mga madi, mga padi. Kani pampagood vibes lang ni sa ato adlaw. So kani mo ni gihatag sa akong anak nga si Goku atong Mother's Day. So nakatago ra ni diri sa akong bag. Every time natagaan ko niya og inani, ginahipos ra nako. So naramon ni yung gihatag sa ako atong Mother's Day bisan papel ra ni. Sobrang kuan happy na kaiko nga kanang gina-treasure nako ni Permi kay dili jud niya malimtan nga kanang adlaw nga special bisan pa man kanang makalimot siya or wa siya kabalog unsa ni makadungog siya nga Mother's Day magdali-dali din na siya himo card kani matouch na gid kay ko ani kay ngano wala nato sila sugua di ba mga mami, mga mama, mga nanay wala nato sila gisugo nga anak pag himog inani kay Mother's Day kani siya naagid siya kuan ka og galingon niya kanang thinking nga maghimo ko para sa akong nanay kabalo mo atong Sunday pag may una na siya mata kay una man na siya mata nagigda pa ko iya dayong pag mata na ko iyang gihulatan nga makamata ko pag tanon niya mata na ko kuha din niya ang card dayon iyang gihatag sa ako siyang Happy Mother's Day nay dayon kiss din ko niya na ara siya nga Bisaya na siya karon sa Tagalog siya Happy Mother's Day nanay I love you nanay ug wala pud ko ug asa unsa ni ko karon salamat sa tanan nga imong gihatag I love you nay how so sweet jud kay siya nga bata sa una ka nang usahay makit-an nako nga wala na ako ituyo maghimo na siya card yang itago kay naaman mi drawer sa una karon wala mi drawer na mi drawer sa una ibutang na niya diya sa iyang mga naka-separate man gud ng ilang mga gamit kay naaman lagi mi drawer so naa siya ibutanganan sa iyang mga brief mga inana ngadto niya na ibutang then lahi pud sa iyang ate ako og sa iyang tatay ngadto na niya ibutang then usahay ka nang maaksidente makita na nako so nagpatay Malaysia ra ko nga wa ko'y nakita dayon bisan kabalok nako nga naa siya gihimo naghatag niya magkuan na lang ko sumangil na lang ko surprise gihapon bisan nakita na inana basad mo mga mami mga nanay mga mama so mao na siya pinaka sweet kid kay nako na siya nga anak pero na siya maguna-una nako mao na nga basta siya gid ang kuan makahilak kayod ko lahi ra ang iyang ate buutan gyapon ang iyang ate pero dili showy dili para sa iya kanang makitaan ko niya kay wala tuaman sa iyang tatay makitaan ko niya nga kuan kanang naa ako'y gina bitbit nga bugat magdali-dali din na siyang duol sa ako at tabangan ko niya bisan dili na ko tabang mga huy ko tabangan ko niya tanan-tanan mo na nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga mao ni ang motabang gid sa ako nga akong anak o di ba na emotional hinon ko mga nanay mga madi na abang mo inana pud nga anak nga always nakaalalay sa inyo ha bisan pa man o tinuod man na kasamot na kay lalaki bisan pa man inana no inana man gid na mga lihukan man gid kay nang mga bata gid nga lalaki samtang kay normal di ba ang mga abnormal mao nang di magsiilik-lihok so normal ra gid kay sa bata ang lihukan inana samot na kay lalaki so ang kita manggod ang pinakakuan is bugoy pero dili man gid bugoy lihukan lang gid kay ang mga lalaki nga anak samot na sa ilang stage ha kanang mga 5, 6, 7, 8, 9 mga formal na sila kanang medyo mga nana sa ilang teenage mga 10, 11 mga inana 8 years old pa mangud siya mag running 9 pa mo na nga grabe gyud ka kinahanglan ta sa nato atong pasensya pero grabe gyud ka kuan kanang puan ba ning samot na diri sa iyang ate basta lihukan kaayo nga sungugan sa iyang ate unsa ba pero sa iya ra sang ate dili siya kuan sa lain nga bata diri ra sa balay grabe sumora na ang ato ang kuan good vibes for the day